wala daw internet, Brad. Kana mao bato mo. Taas kayo mong gisaka. Ang baktas. Ayun. Dito migikan sa baba. Gusto mong balik skirt? Gusto. Loh. Saan ni laban? Mas lalo na sa Na-stolen shot sa taas. Gwapo na dira, Kurt. Ah. Indot. wakay klase guys eh. Dali paspasan nila nakakuan ay. Anad naman. Di mo sila itungawag ya saka na sa mo. Oh. Ano dahil? Pero dito sa Kapatagan. Ano kasi? Unsa ni? Makaon ni? Ay talong-talong manisi. Salamat sa Diyos. Ay, wala pa nga dito. Salamat sa Diyos and my companion. Ay. Sige po, salamat sa Diyos. Asa mo sa kiran? Salamat po, Leo. Ay, dili man mo. Tama. Dito ba? Madalan mo. Dito man, Joe. Wala eh. Balik pa lang bigos. Wala ko kabalo sa ko ni pa. Papunta na siya dito, sa ano. Ko to yung love look. Kapatagan. Pwede po mga So, unboxing siya. Sa bagay lang. Doon din sa Bakit yung Balutakay. ko nakakuan sa na may kuan diya sa Balutakay sis. Yuta. Pero may ako nagdugay magbuko sa abroad sa una. Hello. Change. Change. Kaya kag unahan lang. Unahan lang? wakuha ko po. Asa mo wako-wako? Para ito siya siguro. Saka on man na siya bud sa ni. Oh. Bakay Nawala sa una-una ba? Ano naman kayo?
Ah, nindot Kurt, katunta. Oy! Ambak daw siya diha. Oh, ambak siya. Lalom kayo na. Sally. Vlog ni. Uy, diyan eh. Alingaw sa view. Ay, maraming bulaklak guys. So, magpa-picture tayo dito. Nag-stop lang kami sa gate. Pwede siguro eh. Ah, si Sally. Ganda ng bulaklak. Yan. Ako, Kurt. Sulod na yung ko diri, Kurt. Laundry. Ah, Sally. Ala, diri ko ni Agi. Wala ko'y maagian. Woo, kanindot re. Yan, mga flowers. Oops, mahuhulog tayo, guys.
Yeah. Uwi na kami. Yeah. Secret na picture. This is Zoe. Ano yung picture? Si Sally baligsan ka. Oo. Si Sally. Uli na me. Sal. Ah? Sila. Isira sila. Okay. Sagbot. Musga! Yay! Mga companion. 3, 2, 1. Late na. Mas Mabel! Ang deposit niya ron. Ah, kanindot. Ari. Na kay karton din mo ra magyagit mo dia. Ayan, kuha atong karton dito. Badi ra mong good na. Badi. Karton na ipunuan first. Oh, may karton nga dito siya. 3, 2, 1. Kasis, Jess. 3, 2, Ingon jud si Lenny. Ma, ikaw ra lagi ni adto dito, ma. yes. Magsaysay. Hindi rin po, ba't saan? Ano tawag yun yan? Ha? Ano tawag yun? Ano ka na, Agi? Diretso lang. Ay. Ang tawag yun, gusto niyo, ba't saan natin? Boli pa. Wala na. Mas layo na yata kung bansa lang kung mabalik ka sa akin. Ang tawag yun niya. Ha? Mga ginapuntaan ng mga ano. Sige ni tawag ka nga 3 engine 3. Yeah. Mura ko an sis Mabel sa laing nasod. Itong dili man sana. Yuan ka pa o Brad. Ha? Hindi. Ano to? Yuan ka pa o. Ano to? Sa say kapaw. Natagad o kuan ba. Sumoy na kita. Saboy man to. Magsaysay man ni Kialeg. Ano eh? Liho ka po na yung bransani ko eh. Si bransani na niliho ka. Ah, nindot na uy. Mura ka na kuan. Nindot kayo sa camera. Ah, sa laing nasod. Ano ka ihion? Ganun ka, picture. Alam mo siya daw.